Jesus Luzon Gihon Kadako to sa dino di Yesu. Sanang suaban kumandati dan sanan. Puji Tuhan tu kasuaban baina kapagyampay ta kagud isuanggot kay sisan da sumambayang itihom may tako patilambusa at kapagyampayan dati maya dat sumambayang ta pagulo. Kinarahingan sundu isuang kerjaan sorga konsi kau tu kasuaban iti katilambus kagu head kapagyampay maya ditit kay sisan da sumbayang kasuaban mayno paburo iti paindalanan dahay gisamdot amu arumbat iti temudon nu napahit oraitan embulayan dahay nga manahak dat kamugaton isuang nga rohani dahay dat tumumod do agirat amin sama kumandia. Tinasambayang dahay isuang ngaran Tuhan Yesus. Amen. Okay, asanong kasuaban kumadati da insanan. Kung sikaw kumakin rahingan tu tadaw do bayno nakasuang takono di hari persiapan di hari Jumaat hari Jumaat tadi aku pada adi ho napasan dat iti minggu di bayno tumbayan aku dat insanan toko nga mantad ko kasibukan dati mo ni kita dawom miagal dadi dit pada adi ay ginawad magay timpu dat sa minggu do bayno Okay. Kasuaban na po bayno nga kasaraw kuno dadi ay papondali iti pelajaran dati nga lumista mo didi ka mo yan iti pelajaran do katilambus pengkura nawayaan di Yusuf mahanta ka pakatu patilambusa dat kasuaban na bayno isuang dat ay panambarasan dati di kanihab nako kita tako dat pengkukuran ako Yusuf danonuan dat kuasa dat tumaguang di isoot pinasanan dat agayo montok di siyo isuang kerajaan Mesir otapot na di kapiyad sayra dat nari katatimpu nga inapadi kinanan di nga ay manalaus ay sa di hasumunid mantana mo nga no kadidat nakapanimong no yelo dahiri tangkob maya dit ay tinipi di Raja Firaun kisambot kanudid numan aturo pengkukurohot ay kendalanan di pentalangan dahiri hiri kinayanan di Yakub nga nagikadaw nakaidu nagikadaw nako terkecuali tidak terkecuali nakahompit nagikadaw dat ay ikantakan dat turu tahun dat manalaus na bulad ila gisambat Yakub sendiri nga nakorongawi siyo dahilo na pod kerajaan Mesir nga harahot wagas mantadidi kada podi di Yakub no di man ako magisansad ko nagi ka sayran na roy tanot hari mga kadadihot wagas sa hilod Mesir ka no po di man ako magisasansad kasya duminaw boras kita dati di kejadian 4:2 ongay ko dhilo ay may ko pamali gandum gandum mantakan po wagas lagi ti dati
ikaw dilo, um, may ikaw pamali gandum, may ikaw pamali wagas, nga akon ko wagas siri ba paray, sekira paray, may pamali paray, may katilambus takad apasi ka. Nga inapahi tanak kisiyag kamulakan, tanak di Rahel, Benjamin, tadi di Yusuf nga asya ni pongoyo, mada isyongon pongoyo. Moda sisiyo da kaydi dat isiyahin dat tinga ay atagak nagi kadaw nyegal di Yusuf tabang di Benjamin hingga tahu-tahu tahu-tahu dat Yusuf na po nga nasilih na huguan siyaw dahil kerajaan Mesir. Okay? Saira na po nakari kati tampinay daw dilo isuanggat Kejadian 42 ayat 6. Kakitah na di siya hi tampinay daw dat sinumambah gisamba ino po hi turas dialo nga karikat dahil tanah. Saira na po nakita di usupi tampinay daw nga katutunay na siya nga ay siya mingko katutun tamad-tamadon di siya dat ay iyalo na pa di nga sampagunan man may nagi di siya palakay siya kasyo hinggot adon do kayo ka simbar na pa dilo nga iyahay na pati mantad da tanah Kanaan dumayuda pumulita ka nun do hiti ka atutunan na di usupi tampinay daw nga ina pa'y tampinay di siya nga katutun di siya nadila katutun di usuk asaraw hirin na di nasaraw di usupi ni daw da sayra da nakakita hisiyad ina pa'y tampinay daw nga sinumambah daw kadis siya iyo kayo na pumatitinga pangintay may kaw rikatahitid mangintong dahingga na nangkuot kayo nan dahitid Mesir dit ay sa amantamong ka hiri na di dat maid manapat kapiyo numani dila pasusuyo da payong kaya hati iyahay na pati nga harapo damdua magyang Pinay isi sa amalahing dahay ila tanah Kanaan nga ina padihit tanah katahuri nga miyampay di tapa dahay dodondo ka ina pa isang ulun nga hino ka ay bagal do kayo no kadiyusok miya gali di binaras ko tinud iya ko no pati nga may nakapiya panaluko ka iswang na padhaliti nga man ko matidi test power ka daw demi hidup Firaun iyo kayo na pati nga ako ko pagidu mantad hiti sakiranad ino pa'y tanak na ko itampinay na ko kamulakan nga ako rikot hiti kasyo sige manhum pinapasunod say manhum pinapasusoy nga iri na nagyahit ralan dialad manahak ko katumbayaan dot iyala na pati nga akon ko imanaluko akon ko pangintay may suho sangulun man tad ako may pagangati tadi do kayo nga iyo kaw na po nga gilon kaw hiti ka kurungan miyampay di ino na panda boras no nga hara katapatan haray nang kud iyo kaw na pati nga pangintay ko akon jadi ino pa dihi suway di nga numandi pasuangan isuang tahanan numan ka piya tahano numan gilo lokap
Saira do katalu tadau, boros di diusup kumadiolo, pahingka katu ka. Iya kau na panda nga pempasi, lu iya ho na pati nga modas ya ako kinarahingan. Sakira na pagtulun kod ang sanong, palagasan na dat ipagilitan na ko, haras ang ulo na tumimporon, patimporon na dahitid panahanan, iya kau inapaisway nga, muli kau mangigit at gandum, mananus at laos dat keluarga na kayo ka. Nga, ina pa may tampinay na ko kamulakan nga, mesti na igitan na ko kumaditi. Dat may atapo tinaboras na kayo, kada dat iya ko na pa nga apatay. Iyan, di na dihat ay pinatumboyo diyo. Saira na pa din nakawaya ilat ya di nga magiboras-boras di hitam pinay di usup nung kadilo. Tok komonopot ti pumadi ko piyod ka. Betul-betul lah otopot ti pumadi ko piyod iati di katanggung go duso. Mananggung toko di duso di tadi dati di ka. O ninangku ko sangkuroh nangku gyadi hot ay kogoton do ginaw di siyo dot makinsian do gyad kumadati nga ato ko pinakinangaw ipakinuan daw irin di kakuaan dot inapait kapurimanan di siyo di nga kontak kumadati timpubay no ka iya di dia lam magiboboros kadi di rubin yaw o ninangku ko idi gulu kang kugyad di kada kau pabuat taduso kumati tanakiti nga ako minakinango ti borasku dondoh na padim ino padi raha nga man mo ti di sugato kumadati kasyo nga aylo na kailod isup na po nga karate isya dit ipagibabarasan dilo ay impit na Yusuf minundali mantad hirikino ng dilo hirin na dit ihad na di siyo ikamoyon dat pusus-pususon po di Yusuf po ginaw daw guli kagoy siyo sayra dat it ya di kasap kagoy siyo tumuguang guli na kagoy siyo ngayon na siyo ano Simeon ipagilitan diolo numan kagaside itaguangan diolo ino pa di hisusway nga numandi aturo it karong diolo igandum diolo itusin nga pinaguli yadi okay bah manta ko papahilo asaraw ko gadi la kamoyan dat iya kayo hi pakarajad bahagian da keselamatan pulis itang pulis nunupi suwayan dit harga digari kadi mo nunupi suwayan dit hari gorian dat yello hari gorian hitil likud nunupi suwayan di haro pisuwayan kadi to okay ta ko ay digari kam haro hitil panangid gulu hitilongon hari digari panangid likod to lagi nunugya piswayan di haro nangkod ino po igulu gari di nga papakita ahagat ka pia kesalahan ditulun ko pengkuro teko ino po iguluhot man kagasay nga orangit ko nunurit ya digi nga panangiguluh ko panangit tahuri hit pangungugos sayra na pod oray tanitit man digari man kagasay nga papakita yadit haro nagya kasalahan di boki haro hot sarita ditambalut tot
Hara kinantakan da i kampung diulo, gisom did rinumikat ngay a pulis sa hiri kampung, minay may nabodi panangkap iri bo, may panangkap dit sa ulo na tapa, ina padihit pinakiano dit kaum balutan nga ay natagaluman goryo ako ni ko mo gidu isyolo ka kasisian ko pilot ay keluarga ilot ngontang kapo ka yati no potim kada borosod man goryo man kagasay korikot nagi pulis det okon pia ka may diri walay dati tumali bagi tay kay may undorang hiri sakit walay hiri hamad walay nga tuk kokot kokot tub na gino tuk isay dingon tangkapo dawlo na gidid man kagasad itaguangan no. Okay? Jadi Simeon kinagasan da itaguangan dilo tukom muna pati umakapiyo ka. Yadi. Okay? Haro kagu isoot ko kitanan dati di ilo right ko ino pa'y kasalahan nga iyati o tanggungan. Haro kay ito yun di. Hiri na matid asaro takonod awayaan niri. Ngagal ko sira na po kawon sa itakod iso-isoot i boroson dati dot haro sala dawin ng say dati haro duso dawin ng say dati iyo ho piya nga kasoro ko sumo nud miya galila tampinay di Yusuf iti nakantohot ay akibat yedit sorobo iti nakantet akibat di duso kudi ka iti nabalasan dit ay pinonsay karatan dat uwan sayon kudi nakatalib ka at ako'y magiduman tado ka purimanan titiyad di irin nandad sayra na pondad ontak takod nununuhot kantakan kasindualan nga mimbulay ni suang ginawad ay kurayan po tarimon na pod iti na matubalasan dit dohod kaboboyuhon di nakatalib ka aduya imot iya sakira na po borosan dat iti ginawa da tulun sa pitulun nga nya gali otapotid iya dihot kamuyan okay? Sakira na po momon sa itakaduso umakin rahingan haranda timpu dat kawaya takonandad kanta kandit miyagalidit amu ongosan nga awayan dati nga ginawa na po dati amno ka iti nabalasan dit duso ko ka yadi iho ko saro nga yadi mo nga saro na dati dat naboras sa kinarahingan na po nga abingampun ni siyo ina po nailanta ko nga sa sinadu kasilahon ng katanabon iya na di sinadu da ina po iduso dati nga patamon bahkan da ina po iduso da pakiampunan dati kumakinarahingan nga pisokon pugason dipadam kumon na po itang pinay nga ato ko no mosirasih dat tok ada patan na ditid nunu perbuatan din iti pamagunan dat korikot la suruga ka tu ino pagyahin na ilanto ko sayra na pod ay ngatan to ko da sumua ng sorga sa linay dat 1,000 taon nga anuan to kakuwasa dot mangukab kitab-kitab mangilo do kaadilan da kinarahingan sangkuro kaadilan da kinarahingan hirih nandad iyati na po nga magakon da Tuhan itu mahaadil danda na patihom yo kayo
Iyoho asaru tokoy kapurimandet. Ay dadi adi lo ti ka. Nga sayra na pod o kaban toko o kitab-kitab catatan dat kaboboyhon dat tulun da iti pamagunanam hirinad akunan dati Tuhan itu maha adil. Mimanggat adil kapisyo ka hari pengakuan dati adi. Mod mod iho nga mod da siya kuid ada patanda kau nunuhot kaboboyhon di lain. Saya dita mod da si iya ti kapia kay paman. Iya ti kapia kay pamadi kanda dit sakira dia digi. Jadi moy det aailan dat tulun na kaboboyhon nunuhi wonsay-wonsay dati di nakatalib dusa-dusa dati pakiampunay to kono kumakinorahingan. Tu ay sa odusad agat kapiodit asya milad ampunan. Suway ko dati pakiampunan. Ino po'y dusad milad ampunan nga it agya dati pakiampunan. Pengkurang jadi magampun dat ato ko pakiampunan. Ya diri mo. Haro nagi inaretan dat dusad ampunan no. It pakiampunan. Akan na pakairi nga it tidak sempat minta ampun kahalo kono kapatay. Pengkura pa di makiampun Jadi pakiampun to kono dusa ngayon. Ano ay lahan Hali piad iri hatamu dan dati makiampun nga yang penting makiampun. Jadi ilo na po di it asaro to ko mamusorod iti nakanti balasan dat dusoh kudi ka. Piagalon to kono po di pangampunan da kinorahinganom ay so na iti adi. Tu kaduhong kad ay Columbus dati makiampun na miyang pwede atapot ayay ginawo pangampunan po kinorahinganom ay okon ko lisok-lisokon okon ko it tunda-tundawon nga tapotan na kapiyad nuka sa kalikmata impirah takapiyad makiampun ampunan takay hali piyadat pabuat pati dendam makiampun dati no kanga ampunan ni kinorahingan ni rin ampunan ni siya hiyati naging matitit apay lanam kasampat tako kasari makiampun kamo. Jadi moy dat ay ato ko ay duwa no kasiwatan no makiampun no santabi milamilad apusus dati pabuat at karatan no tako nagyaman paindalanap nga hari karahyan nila kapurimanan dat ay balasan no kinorahingan harohi tu kaintalang nun nakapilat kasadaran pertaubatan da iswang na ginawa dati. Sayra na punod kawaya to kunon dadtit ikabuling kahangan na kaposyon nga mimbulay na suwang ginawad iti nabalasan na kinorahingan ni dit dusa nga ikudi ka. Sub to kunon dad ando mamidusa. Tu mada di dat haro pakaguhit nungarani di kanta kandat orikot tot kontak kago kumadati. Nasorhon na dati dat bingampun na kinorahingan. Iyati naging matitit. Buli jadid kasampat na makiampun. Harapi pangampunan na kinorahingan. Kaya gumuli di kago kumadi Yusuf. Tudi sila magampun tu yun Tamod-tamod daw, nagidi sila tampinay daw ay papauli taluta daw numan paswango gilan sayra da katali bataluta daw sangulun patimporonon may nga kagasay itaguangan diulo papakitad monopot na kapisyo monopot timad manhakakayakinan dat mo'y aylo katutun puso so ni siya ginawa daw langadon di tampinay nga daw
ulana mo di hay. Boleh kan? Patilambusan po lagi. Om, sira na po didot. Ay, nakorikot tilo dahirid. Walay diolo. May na di diolo pasunod at paingkuran na wayaan. Paingkuran na wayaan diolo. Kumadi tapak diolo. Om, isuang na pod kejadian 43. Sira na podid na pohit gandum. Om, di koronob tomodi monolaus. Nga, ay mau tidak mau, mongoy kasari ilod-hilod Mesir, demoy pemoli di gandum. Nga nung kadi Yehuda, ayat katalu. Boras na padi Yehuda, nga ino pemoti tulun di nga pinapohondom dahay, dat monopot kopio. Kano po siyo nga, iyo kayo na po nga, ako miloh do ko kito da turosku, sa kiranad ino po tampinay do ko kumulakan, nga ado ko igitan miyang pay do kayo. Sa kiranad po, pologosan dot sa igitan do ko hitampinay do ko kumulakan, sa kiranad po mahno ko, popologos sa ilo na po tadi dahil lo nga may miyang pay dahay, nga mga yahay do hilo, do may pamulitakan nun nga mada ko no po, ay yahay madilo. Tuwi na pa itulun nga minaburas ko madahay dot ako namati ko kita turas ko ano do ko igitanit tampinay do ko kamulakan. Isuang ayat ko 5. Nunuh kadi di Yakub. Nakuratu paparikot ko no pod karutumon kumadoho. Dot ngon gyud ako pasunod at iyo di kasyo. Daharo pagya tampinay dahay tahuri ka. Nga simbar pa dilom paingkura gyud dihay apo pasunod at asarisid tamod gay tulon no manguhot ka. Harapan ako tampinay do kayo, paimpasi po tapa do kayo. Ang paingkura pa dihay apo pasunod at asarisid tamod siya manguhot ka. Nga simbar di Yehuda kumadi tapak daw. Pologosan na po Benjamin nila tumano dahay. Ay sumadia na yahay mga dilo. Mo yati na po patilang gusto ko sang impasi. Yati iya inagit kamanakan. Iyo ho tumanggung gisiyo. So kiroh na po dot ay manuntut. Sa kira na pod, di manuntut tadusun eh. Sa kira na pod, pakianuan no kumadoho, isiyo kumadoho, ako isiyo angatan do gumuli kago, iyo ho na hot, bordosa, kumadia da sagigisom. Sa kira na pod, lumambat-lambat toko nga, ay induo na dagahe kapisagulid milaid-laid kasi. Sa kira na podit iyan do may na po onset iyan do. Nuno na po ikiharad iti dati ihasil at bobos sa tasanong igitan na kayo patakon na ko kumadi tulong hindi ka. Irini kamandat ay nuno madilat din lagi. Papasanang-sanang ko ginawa ko, pamaraswa ko. Nunurit yun di. Asaro, to kayo matid yun di. Sayra na po, nunununungon nga. Haro na hipasadiaan at patakon. Papasanang-sanang ko ginawa.
Sakira miagal ka maipapatad da kalapa sawit ila timbangan. Ino pa'y kabungo nga giridon nga di tukang girid. Giridon di tukang girid nga umbalo pa gid ngon wisyo onward takanon pangakan-ngakan. Ino po hit o basa manaha kasigup nga ngon onward sampak. Karikot ka di nga ani siya mo intong. Ano mo intong gat haratuad mata ko ipagulion. Yadi kari. Yadi marigi yadi kaumadi. Rumikat tay lambaga tabung gata nga haro nga ino pa ingon patako mo'y akapian daw mo magiri di siyo ka. Rasuahiri ka it pangangambalot. Harat pasaro ko ilambaga tabung gata mo'y hilad kampung dahay dilayd mo. Sairad it ming karuruhay na rumikat nga ngon pagi humay tamuning ngon pagi humay tamuning patakon ni dit karani. Raswa halus hadi-hadi pamojik-jik kagimata. Atapot tigyan na kapiyad haranit ang mapupurak pa nga ay may napulo bokad man napulo bokad dito kang timbang. Mabuli no matigya pamojik da kayo gi. Mabuli kantan da rin kadagang pohom anuan lagi kanin na karaswat yun di it pangonsikaw pun dati dila nga haroy makasari tamo dundot kahago na pandamoy nga asanong ino pa ititaha kedi nga akon ko diin do nga it rumikat tapon na kago nga asanong mo haro nga ito po itirik ko hilod di ba jadi iya ko bilo nga tamodon no po siya lo nga it panginsan ng ginawod dit iusupid at tapat kapiyo asanong-sanong dan na ginaw siya ka kasala ilo kamo miloy kamoyan nga miloy amo gi anaruh tamodi lasari talo nga manto ka na pod it ako di ko po damonusid ayat demi ayat nga manto ka na pod aring kasla sayra na pa din nakarikat tilon ni Gita ni Benjamin kakito no pa di Yusuf nga ano siya kapusos day ginaw siya langadon itino pa kamonda langadon nga misway matiga kapurimanan iti langadot tambalut ikamoyandot tampu sa pusod it miadi-adi isi sa tina isi sa tapa mila kamonda langadon Yusuf ilo tampinay daw tampinay tiri daw nga misway ni kapurimanan ilo langadon dot ilot miyampinad isi sa tapa isi sa tina kakita si Benjamin langadon ni siya nga pususon ni siya ginaw daw sayra da pinaulian ino padihit piala jadi lo piala igalas isangkir ka kamonda piala nga ngoyo na kapiyo paswangad hiri di Benjamin nagyaayay at panampuranak Yusuf diyo gisambot ay terpaksad pinagulian hodid kejadian 43 gisa milah kejadian 44 sayra na pod nakarikat hiri nga pakano yolo nga ino po ikasuwayan nga i-Benjamin na po nga gisambot sakira na pod isuot sada damontok diolong 500 di Benjamin
Tu dia lah di aswayan ka paling kurang nga atari mana pa dila ikan takanda-antakan no kurang. Iti ne balasan dat dusa-dusa dati ka ari ginaut di. Sera da pinaulian ngoyot nagya poswangan dit piala di Yusuf ihiri di Benjamin. Mau tidak mau paguliay kagu. Ngahiri na dit Yahudah na podihom ay minananggung membela di Benjamin. Isuang Kejadian 44 ayat 28. Mohon bicara tuanku. Mau boros aku pada adit takuri. Om kada na adit kada dat tumugod. Tu iya na pondom miagal kono pono ka Firaun kono ndoka. Minanguhot kod isay po tampinay dahay. Hinoh panangkoy tapa tampinay ngay dahay. Om numan dahay simbaro. Dat tapa na pa dahay hino. Om itanak kot kamulakan nga hino. Nga ino po hit tabang daw nga ano hino. Napatay. Om isiyo po di sa ngulun. Isi sa otina. Irin di ko kuwaan dat kalisihan tamo di tapa dahay silo. Oy. Hara di may sonso. Siyo. Irin di ka kukuan na kalisihan tu sosong ulun pagyadi ka. Boros na pa di Yusuf nga igitay siya may ditim moed kakita ko siya nga simbar pa dahay. Iti na po tanak iti nga akanud monongkiad di tapa tapa daw. Tu kano po siya hom apatay nanday siya ka. Simbar na pa di Yusuf. Sa kira na po korikot to iti nga kadanad kokito ko kaguturas ko ka. Ayat ano matihay may dilad ano igitan la tadi da tahuri ka irin di ka kuan dat pinabanar di Yakub dat minayolo dahilo. Okay. Hari day tiso nga may na di dilo susuyo kaguhit paingkukuroh dat Yusuf na padinga ayat adihino. Sakira na pandad ilo kagu tanak ko tahuri ngon kagu da ko nga moda sidid haran na kagu kasilakaan dat awayaan. Iyo kayo na matindo mamonsay iyo na pat inakalahingit nga apatay ka. Sayra na pandad ay ilahan di siyad iti na patanak iti nga ay miyagalin dati awayaan nga akito. Irindat o tango bindo ginaw di siyo. Iyo no dihot mananggung gi siyo. Sakirad ako na pamangigitit Benjamin nila gumuli nga iyo na kidusod kumadi tapaku dat sa gigisong. Mantadidi palaga sa akunad asili da susuhuan dat maningolan ni Benjamin Paulio na siya ka. Hari na kunda dat ay muli ako kumatapa ko nga ilo na patanak ilom amiyang paydoho. Ako na kasapot ay kokito do kaboling kahangan sa ira dat karuba di tapa.
Sira na padi ya diboros di Benjamin ay siyo Yehuda. Ngahirin na di Yusuf na padi nga na di kapusos sa ginawa daw. No kadisyo. Ilad pasal ke-45 suhu na disyo hitulun daw masirat sinumaliwan mantad kinainan ni di. Paintutuno na disyo da isayaw no kadaw miyampay da minihadat monggung ronggung orangaw ngay na diditulun da Mesir ihirit istana Firaun kadi di Yusuf kuma di tampinay daw Yusuf aku kasyo paimpasih panangkoy tapa kasyo muhat nga mantad ko modasihom ay tumongob yolo tumagwang isyo kadi di Yusuf insomok ko ka iti to ko somok yoho na Yusuf inumanda ko padagango kasyo gisa mo na kori katahiri Mesir nga dondo ayat kalimo kada kau no pasusaginawo kada kau no kososol dat pinapadagang kau doho dat gisa mo na kori katahiti tu moed opiara ako posyon iri na di kakuhaan dat kinarahingan na po nga minanuho daw minagulo da minadihitikan Yusuf. Dua na matitaw na manalaos dahiti harapot haralimo pakago taon hingga tulun na pa nga kanu mananum tanom nagikan ay sa man omoto. Iri na kakuhaan da kinarahingan na po nga pinapasagulo daw dahiti dot moed ina pa'y katurunan dati nga agompi kaposyon nagi ohupan. Mantadidi akon nadi ko iyo kayo hominanuhu dah minaditi nga kinarahingan. Isiyo na pinapay dah hiti panakatapa muntak di Firaun tuan muntakot paimpuliti istana penguasa dot paimpuliti tanah Mesir. Hiri nadidat ay nakapagintutun dia lo gapusa siya i-Benjamin sangi hadihad ping gapusay siya hit tampinay nga daw. Tok saro ko na di man ko piyo foto-foto nga mo di siya kumihadok. Mihadok kundo pandam anan na kaboras ki. Nga ila na pot kinapagiruruban dia lo kinapagintutunan kago dia lo nga hali piyah dot sangkuro karuol na ginaw di Yusuf antakan di pinadagang antakan na pinasuang hirid tarobong nga nusimbaris yun antakan nila kada kono kasosolo ginawo dot pinagulo ako kinarahingan do hiti mumagompi iti kapasyon dot tampinay ngay itanganak keluarga dia boros di siyo kinarahingan Yusuf kinarahingan ni siyo hoy di kumon ko kinarahingan ikaku pagi nga iyoho napat kawayat tiyo lo ako na magampun diyo lo ino na do kayo kangku tok orwol mo ti ginawad di iyati na pati kada borosad paswangon do torobong umang-umangan pojualon padagangon kada borosad niagal Yusuf boros sagit tulun not mangumang dati nga tok tokono olihuan na olihuan boros no gi dawlu nagindad tampuro na konkod gisam papatamon nga dilo tarobong padagangon ngay paborosan ngay kumadit keluarga tok napatayin mo ti siyo ka tok orwolo ginawo hoy nga no ka di Yusuf tinomod kinarahingan na pinagulo ako ka
ilo na po dit ay pag nurdi magampun dahilo nga agat kamo. Iyo no po kagito ay agat mo kita ko hoy. Nga kakitanan ta no pa diuso po i kumayon dat good boy na ko pa siya. Good boy na siya bo. Mantad pa hilad walay di Potifar. Good boy na siya. Kori ka to hilog gilan. Good boy siya. Bahkan na sira dat kikuasa piya siya. Bahkan nanunuan di Firaun do kuasa. Ay so napatulon na milad sumaliwan mantad iti Mosir. Dat okon na ko ipangilaan no ka. Haro kuasa di usop datir di. Nga kikuasa piya siya nga ilo no pa kamayan da dendam. Aratan. Itong pinedaw nga ay so ano ginawa siya. Kamayan na po nga good boy na siya gi. Okay, puji Tuhan. Haro tiyo. Haro ginaw tiyo no. Iyolo no dagay manto ko nga ilo no komon latulo da panambarasan dati awaga to mangampun. Ondos kadi dati agaga ni ti magampun gi. Tok agat iti. Komoy dat ihati piam ihati nga agat iti komo na magampun mo. Isuang grup isuang grup WhatsApp. Mi guli-guli na patulon na post dit ibarang nga no kadati ay mi guli-guli ka man lagi sila tandango ka iyo ka kasarokot yun mo na di pangganggo ka nga kada po hari sabat hari sabat po som tandangon man tad lagi jadi ino po dihit iman to kad diri nga itir dit acabar iti kamundat magampun mo memaafkan har acabar to kad hilo nga sakira na pati lambusan dati iginawo dat ay iti dit aratan mondom-hondom bi kasalahan itu balas dendam nga okon nagid iyati na po didirim toko simbayan ako purimanan din sayra na po ino po kasalahan ditulun nga pi hondom dati piro linad nga toko ay so it ay sa katantraman dahiri kada po sa duo man taka na po iti mikaruhang mo sayra na po popion dati ot ay perbuatan nunubarang o gumo gari harane unify kana di miguli-guli no nga harane pangingkuat miguli-guli ilo no DM 3 DM 4 la tasaro inggo na di panambarasan di din sayra no pod yati mikaruhang hari adati korohian di perbuatan di siyo popi ano pa dati isuang ginawo ay simbayan ako po siya di kita to kay siyo nga irin to soro nga umbala pagid ampunan to ko ampunan pa rin ako nagid pasimbayan na ginawo nga ilo nagid tulo hila panambarasan dati awagat matiti ka mo na magampun daho na pod pamuhandaman pamusarahan right kay ti magampun nga ay oporlo to kay makyanod kakuwatan dot mantad kinorohingan dot popoy magon tay ko popoburo iti kamundat mangampun ato ko na po makyano kakuwatan makinorohingan nga ato kay kano magampun da tulon nga iso natitako kay mayaan dati ho ompunan no piyahe tulon nga ino po kasarahan no di kantakan nga olihuan iri nagay karutum ko piyo nompunan no siyo nga kita kasiyam saraw no ay inga kadit
karaton di siya doho di laid nampunan no piya mah harun nakasari ti di mo nampunan piya nga inapohi kasarahan kahandaman dati dit pinawan sa ditulon kumadati nga amo na tumagak nga ata kay milad insalaw nila Yusuf sendiri nga hari ginaw ti di no kasyo nampunan ko na kayo ka inapohi itindakan perbuatan di tampinay nga di siya nga minamonsay na gid isiya na po nga nakorikot nakapagulo dahil nga ano siya na Honda mo kumain na balas dendam nampunan nga asaraw ma jadi iya titi nga mangampun ta kay tulun ampunan ta kay siya ampunan ni karuhang tanganak tampinay mga tambalot ampunan ta kay nga inapohit kahandaman kasarahan ni dikantakan nga amo na tumali bay o sarawi kasari nga nampunan ni ma hiri na papakitad iyati na pati nga ay milaborasan da inapait kahandaman do miya galiding nga papasaraw kumadati dat iya dinapat perbuatan dati kumatulon da suhay iyolo nga iya di himati kadaw de ampunan ta kopiya nga ay dilo olihuanit perbuatan dati kumadilo nga kada nunda man suguto lagi moydad ato ko asugut kago it koboboyhon dati kasinduol na kumatulon da suhay jadi agat piyati kamoyan dat mangampun nga pakiano to konod panghupan mantad kinorohingan moyd inapohit pangampunan da paindalanon dati di nga ay ano dati paburuon miyampay ayay o ginawo ay so na ilisok-lisokon milah na po milah ta miyagal Yusuf miyagal da siya humandati paburuo ipagilitan dati harohit kakal pakasarid ano ko pibabas iya ko miyong pinay miyang balut iya ko kumadi molahing kumadi tanganak dadamat har kasiwatan dati anto ko say na ko ilad of Swiss ajaib na suwab ano kasiwatan dat ay mibabas jadi tempo bay no hari persiapan mo ti bay no tempo bay no ara na pohon ginawo no may pibabas sa bay no hampa man pati lambusa makiano kakuatan na kinorohingan dat papaindalan iti kamon na pibabasan perdamaian nagi piyampunan pumatulo sa pitulan bah pahitian to katat pelajaran na kasoban bay no oputan dati suab yan di kagayat pakasar panamarasan dati mantadi di kanaw misisa ta kad isang sambayan kinarahingan isang kanyang sorga kon sikaw dat kaswabon diti insan pod na kayong pupusi hati kay sisan dat panambarasan di karait dat pangampunan ihay tulun di angolomok tulun da kaubasan nga agat iti pangampunan dat paraitan ang away andahay nga makiano ihay kakuatan kagarason da ginawa kumadi Tuhan gisambot ano dahay papaindalan iti pangampunan miloh na padam olihuan dahay kaboboyhon da tulun di minanindual kumadahay Tuhan paingkanagi anuay niya kakuatan dat ay makiampun mantadi dusa-dusa dahay kumadia atumbayan ni had sayra na pod ampunan nuri nga atagak mantadi rekordosa inapoy kaposian dahay nga pulang mantadi dosa-dosa ngay irinday pati lambusan dahay
dadamu temandan ti karikatan Yesus kumet. Kung sikaw tu ahakan nuhet tadaw do bayno isuang tindalanon buru-buruon isuang lagi kadaw palidasan dahay anuan nuhet kagarasan na ginaw tumaguangget nuno na po pagumbalan pabaling kahangan iti pamagulan. Kung sikaw Tuhan tinasambayang dahay isuang ran Tuhan Yesus. Amen. Okay, kung sikaw kumadati din sanan puji Tuhan tu nakalimpo pustakad kabaktian kasaban na bayno. Selamat hari Jumaat. Nagi persiapan mentok ko tadaw sabat. Kopi rubat ko do kasuabon da suab. Ina ko po.